guys, kipogaw yung sa upo guys. Nakatulog pagay kong mata. Ikaw ang nabakara nga, gimakaroon hindi dito guys. Kaya pati katula sa mata. Katol pa na ko ito yun. Parang ubuhon ko. Sige, pag nakakaingat yun, guys, kada tuig mo balik sa mga. Kaya gid ba siya tawagin mo tol-tol lagi siya guys. Kada tuig na dyan guys, kada tuig, di na mo katakas. Siguro makatakas na ko na guys, kauli ko sa Pinas. Wala pa ko na yun na diba? Tapos muli ko sa Pinas, meron din na tambal guys. May istorya sa uban na mabalik na pagkadiri. Di na po na mabalik. Daga na pa siguro 5 years mabalik ka na pa siguro ka. Naigo ka ni guys, kuhan ko siguro mga 5 jugo katuig ka ni. Nasulod ni sa kuhan, batangan ni. Ang kuhan, pupulay mong mata niya, katul. Grabe. Ya, siyempre wala tayo ubo no. Ubuhon ka tungod sa imong gibati ka ng katulan mo hang. Diri, lalamunan. Manado kayo mga ilong karo kayo katulgi kayo kong matao. Grabe. Hindi ko akong mystery kayo. Diba? Ay, murag mubugat akong diri pag limog-mog kong mystery guys. Diba? Pag kasi ka ginawa guys, tungkol sa imuhang nilibarado kayong ilong. Yeah. Hindi mo masabta ni imuhang paminaw guys. Dili magtalang-tao din sa Japan guys nga na may nani. Napay uban ka. Di gid sila may ko ani. Pagkawan ko sahay alas 4. Karon no alas 2 pa din sa Japan. No?
Nagipuka na ko ba? Nakatulog naman ako. Ya, nakamata ko kay katul kay kumata. Iubo po ko. Tungod sa, dili ba? Ano naman guys, ako giyagalan diri na di. May kanatuig na mga siya mutultul. Di ako katakas ba? Oh, tahu mata guys. Terpupulaha. Ba? Betul mungkin kayak karon. Kaponsyo. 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 Kaponsyo guys. Matugon sa di sa tuwa di sa Pinas. Siguro nila dito. All memory na po ko. All storage sa siguro eh. Palor iya. Iyon to ko sa mga tuuban daw niya akong mandari. Pati na magkatula guys eh. Kung ano tambal pa magtulo guys. Gamay na rin guys. Oh. Pila na rin katuluan eh. Dapat ka guys tulog dito. Maging matulog sa isa mata sulod. Bahit sa trabaho guys. Trabaho yapon guys kung ano lang trabaho. Kay magkatrabaho mga yapon pero mawalay. Atos ko aning bati kay man sa ni. Hindi ka trabaho. Milyado ta, diba? Trabaho dito. Sibukan. Basta kaya lang. Kaya pero hindi naman kaya. Di juga katrabaho guys. Sa nino, makatulog ko sa hay kadlaw na, alaon na, pinakadugay, alaon na yun. Sa mata kag alas 6 or alas 5, di ba? Kasi no, kamata pa ko, alaon na pa, ganin na. Puka ko, alaon na kapit yun.
Mabaga siya ba? Mabaga. Oh, katulog pag akong matag iglong karon guys. Ilang katuwi guys, pangaso na ko ni guys. Wala mo ito ko yung ginani guys, oh. Wala tao ko din eh. Hindi po wala po. Si balbas pa nagkagis-kagis ka. Wala na ginani, susundog ko sa kuwan ba. Nauban ako. Wala na ko yung ginani. Orang tanya guys, sampai ada jika yang mula boleh beli gas sekarang ni mas, sekarang beli Aisyah. Bati-bati yang dari Japan guys, diskarte lang yun. Kaya kung wala tayo diskarte guys, nato lang pasagdahan guys. Nagimit kang grabe pa. Wala kang pagkatol dari mo hang global, lalamunan, dari anak. Kaya rin yung pagkara o ininit. Kaya, di ba siya yung maayo na yun, no? Bintahan lang gamay imong paminaw. Bintahan lang imong paminaw guys, pero di ba siya kung balik rin yapon. Pero at least diskarte ka. Wala ka nagpasagad siya yung kagalingon, wala magipasagad, hindi laban ka. Hindi ka malaban. Sabi, tanawa kong ginawa ko. Nahog niya guys. Muna ka na ng kuhan ba? Ring. Grabe ako pa. Agal ko ating sa kita guys. Tingin siya basta-basta pag oras ka mo abot na sa kuha.
kilak juga. Ini sang jaket guys, kayak beruntung dong guys. Ini kenal. Gusto na magkanta-kanta, magpagkanta. Kaya nga, kunat kaya ano. Yung mga nagatarong pan, kaya yung mata mo katol, dari, yung ilong. Saan kaya guys? Yun, laban ba naman po? Di ba ko yung pasagan dyan kay dapat yung pamilya, no? Laban dyan guys. Yan naman. Ito ang mga tamba, no guys, ha? Yung Vicks. Ito. Katabang ko ng Vicks. Yan, iyan sa mata. Ini pa matulog pala sa mata. Napo ko isa. Pero kaya, ano ba, parang isog ni guys. Dili bugno ba? Ba't ba? Kala di siya, parang pang-wielding ba? Pang-wielding ka. Ini guys, sa ilong. Yan na ako. Spray ba, spray. Murang bumbara na siya, no? Siyempre, di yung ginawa na. Makatabang ko na siya sa kuha, guys. Ini, kaalala yun ba? Para diskarte lang yun. Taban sa mahimo. Kung napay ka diskarte. Simple kayo guys. Kung wala kayo diskarte guys. Napay sa akin din guys. Diba? Na kayo na niya gibati. Tapos saya nga mara kong ikaliturahon ba. Mara kong ikaliturahon guys. Pero diskarte yan. Pikaw ba? Trabaho na po. Na guys. Lagi. Sige guys, katulad to guys, share na ako nga ako ang ibati guys kay kasi maabot sa inyo ang mga ilali guys. Ayaw dyan mo nahiluya na yun ganun kuhan. Di madiskarte ka nga kuhan na yun kung mahimo nga imo ang tambal din. Di magadaot sa tulawas ba? Basta lang pampatulo. No, na ka Vicks gamit mo kayo. So, di basta-basta di guys. Di siya basta-basta guys. Nakaingon dyan ko nga angal dyan ko alis kara sa dyan. Itawag ko kaponsyo. No, pag nakasabran, laban lang yun. Wala importante. O, di ka manupog ba? Labi ng pamilyado ka. Labi ng natay mga supportaran sa Pinas. Tabanganan, no? Ano ba? Ay, dapat na diri mata na trabaho. Diri na pod na to ang mga pamilya. Ano ba? Di diskarte lang. Taban sa mahimo. Ay, labi na gagmay pa yung mga anak. Ano ba? Oh. Mula siya ka ng kuhan guys ba? Kanang nakakuhan kang buhok no? Mula mo kuhan siya guys. Kanang sa tunga ko mula siya na sagabal ba? Pero wala, anong mula sa iyahan kuhan ba? Wala magkaubos ako guys. Pero wala ko yung ubo nga. Ubo yun nga sakit no? Kundi na tungod na ni kaponsyo. Katol akong diri. Manang ko na bitang inidit nga lumagara. Ang mata mo katol, ang sipon barado, ilong diri. Tayo pa na ko sa Vicks diri guys. Tayo paglain akong ilong. No? Yung parang ilong ba?
Labi na kay ipiyong good guys. So, tinood lang. Labi na kay ipiyong pero saan magpiyong pa sana nakapiyong lagi ko. Pero gimok-gimok pa na katulog sa mata. Di juga katulog. Wala kong angalan. Ya, pagka trabaho ka. Diba? Mas karon. Mga alas 2 na diri. 2:35 na. Jawa pa ko nakatulog. Huwag trabaho ka po guys. Walang up kayo ko sa katrabahan. Pero laban gyapon para sa itong pamilya. Walang dili pwede nga masakit ka diri sa abroad. Kapag ka, ilabi na kung ikaw na naging nasara. Pait kayo guys. Pait kayo kung ikaw na naging nasara diri sa abroad naman. Masakit ka. Di na kamot nga maulian ka. Loy pa din mong pamilya. Walang ay mga pamilya nakasalalay sa mga ilahang panginahanglan. Nakasalalay sa mga ilahang panginahanglan. Tay, ikaw na gisaligan na mga pamilya sa Pinas. Wala dyan ba? Wala sila income, wala sila pahirap uwi kung asa sila makuha ilang panginahanglan na adlaw, diba? Kasi kaya, binulan na ito diri sa abroad ta, di ba yan adlaw? May beta, sana, anong sweldo na ito ba? Binulan ba yan, no? Walang, laban lang yun guys. Tama sabay mo guys, laban lang yun. Yun basta-basta guys, kung ikaw na isang nanginabuhi nga nag-abroad ka. Bisan good sa Pinas guys. Kung ikaw na po nang manarbaho sa mga buong pamilya, no? Yan, ikaw na po gitawag kang big winner, no? Siguro na jaman. Siyempre, masakit ka. Di juga katrabaho po. Marag po sa abroad. Pero sa Pinas magod. Naghatag makakuha ang akuan dito, no? Sarang magkapasa plus ba? Kanang magpundri ka ng kuan. Ang sarili ni mong kuan ba? Diskarte. Pwede man. Sana nahubag ni mong diri. Siyempre, na mga down-down sa Pinas, di ba? Pwede rin natin haplas diri, hapak butang ng diri para ma-okay siya. Bintaan ato ang paminaw. Mura, diri nga po, inahalan po ka maniskarte po. Nakay kwarta, palit lang ang ginari. Kaya na naman sa ilong. Papatulo. Mix kung asa siya ngay butang. Say, kini, kay katulong kung batangan ng gimok-gimok. Batangan ako diri. Batangan ako diri guys. Gimok lagi, katulong po guys. Diskarte lang yun guys ba? Very importante sa tuwa guys. Diskarte ta. Ilan mo naghanon kaya halag biya mo dito. Tama lang makaya ni mo, ma-feel ni mo, bugnaw. Yan mga na to guys. Daghang salamat sa pagtanaw sa paminaw. Daghang salamat sa paminaw sa pagtanaw sa video guys. Katulang ang pingtanan guys, no? Mga importante sa tuwa. Labi nagdoon na tayo mga anak, ito pamilya, no? Ang pingta guys. Diskarte lang yun guys. Good.